Marcos Kapitulo 8. Niadtong mga adlawa sa diha na usab ang dakong panon sa katawhan og sa wala sila'y makaon, gitawag ni Hesus ang iyang mga tinun-an og nag-ingon kanila, "Naluoy ako sa panon sa katawhan, kay may tulo na karon ka adlaw nga nagapadayon sila pag-uban kanako og walay makaon. Og kung akong papaulion sila sa ilang mga balay nga walay kaon, mangaluya sila sa dalan, kay ang uban kanila nagagikan sa halayo. Og mitubag kaniya ang iyang mga tinun-an, asa makakaplag ang usa ka tawo og tinapay nga arang ikabusog niining katawhan dinhi sa kamingawan. Og siya nangutana kanila, "Pila ba ang mga tinapay ninyo?" Og sila miingon, "7." Og siya nagsugo sa panon sa katawhan nga managlingkod sa yuta. Og gikuptan niya ang 7 ka tinapay, og sa nakapasalamat siya, iyang gitipik-tipik og gihatag sa iyang mga tinun-an, aron igabutang nila sa atubangan sa panon sa katawhan, og ilang gipamutang kini sa atubangan nila. Og aduna usab sila'y pipila ka mga isdang gagmay, og sa gipanalanginan niya kini, nagsugo siya nga ipamutang usab sa atubangan nila, og na nagpangaon sila, og nangabusog, og nakahipos sila og 7 ka bukag sa mga tinipik nga nanghibilin. Og sila may mga 4,000, og iyang gipapauli sila. Og gilayon, misakay siya sa sakayan, uban sa iyang mga tinun-an, og miadto sa mga ginsakpan sa Dalmanuta, og nangabot ang mga Farisiyo, og na nagsugod sila sa pagpakiglantugi kaniya, sa pagpangayo og usa ka ilhanan sa langit, aron sa pagtintal kaniya, og nanghupaw siya sa halalom gayud sa iyang espiritu, og nag-ingon, "Nganong nagapangayo kining kaliwatana og usa ka ilhanan? Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga kining kaliwatana dili pagahatagan og ilhanan." Og iyang gibiyaan sila, og sa misakay na usab sa sakayan, miadto siya sa tabok, og nahikalimot sila sa pagdala og tinapay. Og sa sakayan, wala na sila'y tinapay gawa sa usa lamang kabuok, og nagatugon kanila sa pag-ingon, "Pagmatngon, maglikay kamo sa libadura sa mga Farisiyo, og sa libadura ni Herodes." Og na nagtulotimbang sila ang usa og usa sa pag-ingon, "Wala kitay tinapay." Og si Hesus sa himbaluan niya kini, miingon kanila, "Nganong nagtulotimbang kamo tungod kay wala kamoy tinapay? Wala pa ba kamo makatukib, bisan makasabot? Ginapagahi pa ba ninyo ang inyong mga kasing-kasing? Sa adunay mga mata kamo, dili kamo makakita? Og sa adunay mga dalunggan kamo, dili ba kamo makadungog? O dili ba kamo mahanumdom? Sa pagtipik-tipik ko sa 5 ka tinapay alang sa 5,000, pila ka mga bukag nga puno sa mga tinipik ang inyong nahipos?" Na nag-ingon sila kaniya, "Napulo og 2. Og kadtong 7 ka tinapay sa 4,000, pila ba ka mga bukag nga puno sa mga tinipik ang inyong nahipos?" Og na nag-ingon sila kaniya, 7. Og siya miingon kanila, "Naunsa nga wala pa kamo makasabot?" Og miadto siya sa Betsaida, og gidad-an nila siya og usa ka buta, og nagpakiluoy nga iya siyang hikapon. Og gikuptan niya sa kamot ang buta, og iyang gidala sa gawas sa lungsod. Og sa nalud-an niya ang iyang mga mata, og sa natapin-an siya sa iyang mga kamot, gipangutana niya, "Duna ka ba'y hingkit-an?" Og siya miyahat og miingon, "Makakita ako og mga tawo, kay makita ko sila nga daw mga kahoy nga nagapanlakaw." Unya gitapin-an pag-usab ni Hesus sa iyang mga kamot ang iyang mga mata,
og iyang gipatutok, og hingulian, og nakita niya nga matin-aw ang tanan, og iyang gipapauli siya ngadto sa iyang balay, nga nagaingon, dili ka magsulod sa balangay, bisan magsugilon kang bisan kinsa didto. Og minggikan si Hesus, og ang iyang mga tinun-an, og mingsulod sa mga balangay sa Cesarea de Filipo. Og sa dalan siya nangutana sa iyang mga tinun-an nga nagaingon kanila. Sumala sa mga pulong sa mga tawo, kinsa man kuno ako. Og sila ning tubag, si Juan nga Bautista, og ang uban si Elias. Apan ang uban, usa sa mga manalagna, og siya nangutana kanila, apan kamo, unsa man ang pulong ninyo kung kinsa ako? Si Pedro mitubag og miingon kaniya, ikaw mao ang Kristo. Og siya nagtugon kanila nga dili sila magsugilon kang bisan kinsa nahatungod kaniya. Og nagsugod siya sa pagtudlo kanila nga kinahanglan nga ang anak sa tawo magaantos og daghang mga butang og naigasikway sa mga ansyano og sa mga punuan sa mga saserdote og sa mga iskriba og pagapatyon. Og unya sa tapos ang tulo ka adlaw mabanhaw. Og sa dayag gisulti niya kini. Og gidala siya ni Pedro og gisugdan sa pagbadlong. Apan siya sa milingi og sa hingkit-an niya ang iyang mga tinun-an, nagbadlong kang Pedro sa pag-ingon. Pahawa ka sa akong atubangan Satanas, kay wala ka magahuna-huna sa mga butang nga iya sa Dios, kundili sa mga butang nga ila sa mga tawo. Og gitawag niya ang panon sa katawhan uban sa iyang mga tinun-an og nag-ingon kanila, kung kinsa ang buot mosunod kanako, magdumili siya sa iyang kaugalingon og magpas-an sa iyang krus og mosunod kanako. Kay bisan kinsa nga buot magluwas sa iyang kinabuhi, mawala kini kaniya. O bisan kinsa nga mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako og sa maayong balita, kini maluwas niya. Kay unsa man ang kapuslanan sa usa ka tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan og mawala ang iyang kalag. Kay unsa ang igahatag sa usa ka tawo nga baylo sa iyang kalag. Kay bisan kinsa nga magakaulaw kanako og sa akong mga pulong dinhi niini nga kaliwatan nga mananapaw og makasasala, ang anak sa tawo magakaulaw usab kaniya. Kung moanhi na siya nga sa himaya sa iyang amahan kauban sa mga balaan nga mga manulunda.